mo si pangatawa, seryoso mo ba? Saman mo oy na. Sige na, Dudong Pawix, kagaya ni mo oy. Kay ana. Maria, pag huna-huna og number ba sa sunod lang upat ka buok, like for example, 1, 2, 3, 4. Bisag unsa nga number? O bisag unsa na number basta sunod lang. Sige, upat ka number. Sige. Humana Maria, ay pangati ka, pero hindi masuhong ako ang power of the mind. Ina, dugaya oy, napangauna na. Dali na dugaya na. Ka number. Ang kinadak-an sa imong ginuhuna na number, plaza nimo og 5. 5. No, Maria, unsa rin yung giuna-una? Ay, saba, masakpan tang. Sige, umuna. Akong gunita ng imong ulo para makit-anak ko ang answer. Kini, i-minus nimo sa kinagamyan. Sige, nagamyan. Katong kuan, permiro? Oh, Maria, sige na. Maria. Minus. Unsa? Oh, sige, umana. Malagi katagaan ka, unsa ka mananagaan. takano na nato ang answer pinaagi sa akong power of the mind. Kamot nimo. Ini. Lugaya di mo, sige na. Unsa ka na answer be? Oh. Ang answer Maria kay 8. Ito, Maria. Tama Siya, Maria. Tama siya. Lagi siya. Oh, minsan yung pagkabalo Dudong Pawix na. Kuan man akong ginuhuna. Layo man kayo ng bitaw. Magkabalo lagi siya. Kabalo lagi. Mananagaan ni si Dudong Pawix. Mauna gitawag Maria na power of the mind. Chambar to niya Maria. Ako Dudong Pawix. Tama lagi siya. Ay, unsa man niya pagkabalo be. Nga nagunauna kog 22, 23, 24, 25. Sige, ikaw na po clear. Gusto ko din mo matistingan ang ako ang power of the mind, ha? Bisag dako nga number, pwede. Kanang dako nga number clear. Kaya dito na siya kabalo. Clear. Pag una-una og unom ka number. Kanang sunod ha. Ayaw ko tikasi para dili masuhong ang ako ang power of the mind. Kanang dako nga number. Tarong mas clear. Sige daw. Clear. Dili na siya kakuno, dili na siya katagaw, wala siya mananagaan. Sige, Dudong Pawix. Sige. Ay, sabak, ay magbalaan pa. Ang kinadak ang clear sa imong ginahuna, plaza nimo og 11. Ay, plus Sige, ko tabangan ta kag plus. Ay, sige, sabak ba kay mas may balaan to. Sige daw. Sige. 11 daw plus. Ang last daw. Gani no, times so. Kinadaan. Di ka kabalo mo. Sige. Mana Dudong Pawix. Nakita na nako sa ako ang power of the mind, gunitan sa nako ang imo ang ulo. Uy, ayaw, kunin din ang Dudong Pawix. Basing mo na sikreto niya ba? O, sige. Tanawa lang. Tanawa lang. O, sige, sige. Unsaman. Itong kinadak-an na akong gipaplasan sa imo ha. May nosi sa kinagamyan nimo na nga ginuhuna nga number. Sige, kadali lang ha. Sige, clear, sige. Unsa ka Dudong Pawix? Mananagaan? Nakachambar ka sa kuha ganina. Dako mo na iyang ginuhuna ron nga number. Ay na Dudong Pawix, chamber ato. Sige na clear. Dali lang ba? Na-plus na nimo i-plus ba? Minus? Dili mo to i-plus. Plus man. Minus di ay sige, dali lang ba? Kadugay nimo. Sige Dudong Pawix. Sige, taga na. Tara ba? Sige, taga na. Sige, ano na? Pila. Akong answer, power of the mind, power of the mind. Ayun na Power of the mind, power of the mind. Ang answer nako 16. Clear 16 daw. Tama yung answer, mali. Mali na. Mali. Tama, nakabalo lagi ka Dudong Pawix. Unsa di imong gi-plus? Unsa di nga number? 72 ko nagsugod. Nya uno man yang gikuan. Ingon 77. Taman tas gipaplasan man niya og 11, 88. Nya minusan man sa 72, 16. Tama siya. Lagi unsa ni mo Dudong Pawix? Kabalo lagi ka nga 72 yung giuna-una. Alangan naman ko'y power of the mind. Dudong Pawix be. Bisag pila man kaya. Sige Kirara, gusto gyud nimo sulayan ako ang power of the mind ha. Dudong Pawix, pila man ka number imong ipauna-unas ko ha.
tawa-tawa na ka ha. Pag unahuna og pulo ka number. Daghana ana. Sige na, pag unahuna na kay wa pa ni nasipyat ang ako ang power of the mind. Sige. Wala ka Kirara? Sige. Sige na. Dito ba? Ang kinadakan Kirara, plaza nimo og 5,000. 5,000? Kadakuan na dudong pawik sila gamay gay kay ganina. Tangan. Kirara. Pati hindi ka malo mo plus. Sa man Kirara, na plaza na nimo wa pa. Sige na. Ay sa basa mo kaninyo ibabay ta mo samok gaina. Adugaya pag anang. Dugaya na Kirara oy. Pila din ay mo ginahuna di ay. Ikaw dudong pawik ba pagulat ba? Pila na Kirara. Dugayaan ay mo uli na ko ron. Pila din na imong gihunahuna nga number Kirara. Gani, 1 million. Naglibog gani ko kung saan ko pag-press kay nilapas akong kamot. May klaro. Wa man kay klaro Kirara ay mo uli na ko kay manugway pa kog baka.